Ako mga classmates sa ula. Karon, maestra na. Ang uban, pulis na sad, or engineer, or unsa pa man. Sama sa ginadahom nila sa una, kung once pangutanon sila sa among maestra. Kung unsa ang ilang gusto pag ako. Ako, ang akong tubag, mahimong sundalo. Aron makaprotekta sa mga taong gihabuso. Pero katong tanan, bunga ra dito sa damgo sa usa ka bata. Na gusto unta makabot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Pero likod sa ilang nabot, nabisag ako hatod karon ni Galison. Malipayon lang gihapon ko. Ito ngod, nakabot ang ilang mga pangandoy sa una. Pero bago ko nimo istoryahan ug maot, base sa akong nagiyan. Anong wa ko kahuman? Susiha sa akong kinabuhi ug ang akong kaagi. Ug nganong wa ko kahuman. Maong bago ko nimo daoton, piyuha sa imong kaugalingon. Mauning perminti pangutan na sa uban. Diploma o diskarte. Kung wala kay diploma, nganong di ka mo diskarte, di ba? Diskarte sa kinabuhi kung paano mabuhay.